What's up guys? Nanata sa atong ikalima nga road trip series aning diri sa Valencia City. So this time mag road trip ta from Batangan padulong sa Sinabuagan via Kapalong Road. Mao ning dalan padulong sa Talaingod. First time basad na ako maka-anha diya and makaagi diya atong Soroyon. Tara, let's go. Alright, dito tayo straight ta guys. New Batangan Bridge. Ragdire miniagi atong sa una. Atong nakaanhim eh. Guys, mao din ang dalan padulong sa Talaingod. Pero kita dire ratataman sa Valencia. Next aning municipality is San Fernando. So dili na ko mo tabok sa pikas nga municipal. Dire lang ta sa Valencia. Another first time.
Morning Kipalong Talaingod Valencia Road. Andreas Resort. Nade resort rin.
balod na ang mga espalto. Gali diri kay wala kayo. Oo, gabalod-balod na. Overtake ta, overtake. Time check, it's 12:50 sa kahaponon. And going ta sa pinaka-last man siguro ni nga barangay. Pinaka-last nga barangay sa Valencia before mag San Pedro ay San Fernando. Let's go! Overtake ka, overtake.
Eh, nagpaulay ko. Oh. Naday dalan dito. Naday dalan dito. Ah, guys. Ah! Chatap eh. Init kayo, init. Ano? Woo! Alright, padayon na ta. Sada dalan diri sa Talaingod. Padulong Talaingod. Talaingod Road. Sada View. Barangay Lumbayaw.